Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 23 giuluhan og ang saad alang kanato. Ang atong teksto makita sa Lucas 11:12. Busa kon kamo bisan sa inyong pagkadautan, mahibalo man ganing muhatag og mga maayong gasang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pagayod kalabaw pasalangit ng amahan nga mahatag sa Espiritu Santo ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Mga kapaglaom, kinahanglan kita magampo og kamainiton alang sa pagkanaog sa balang espiritu sama sa pagampo sa mga disipulo sa adlaw sa Pentecostes. Kung ilang kinahanglan ang gahom sa espiritu ni adtong panahon na, mas labaw nga kinahanglan nato kini karon. Ang tanang matang sa bakak nga mga doktrina, pagbugal-bugal o mga limbong mao'y nagpahisalaag sa mga una-una sa mga tao. O kung walay tabang sa espiritu, ang atong mga paningkamot sa pagpresenta sa Dios ng kamatuoran, mahimo kini nga makawang. Ang Dios nagatinguha aron bag-uhon ang iyang katawan pinaagi sa gasa sa balaang espiritu og nagabautismo kanila pag-usab sa iyang gugma. Dili kinahanglan nga adunay kanihit sa espiritu diha sa iglesia. Human si Kristo mikayab ang balang espiritu mikonsa diha sa mga nagahulat. Nagaampo ug nagatuo nga mga tinun-an uban sa kahingpitan ug gahom nga nakaabot sa matag kasing-kasing. Sa umaabot nga panahon, ang kalibutan paghahayagan sa espiritu sa Dios. Ang balaang mga impluwensya mag-adto sa kalibutan gikan niadtong mga gibalaan pinaagi sa kamatuoran. Ang kalibutan kinahanglan palibutan sa kalikupan sa grasya. Ang balaang espiritu magalihok sa tawhanong kasing-kasing nga nagakuha sa mga butang sa Dios ug nagapadayag kanila sa mga tao. Si Kristo nagpahayag nga ang langit ng impluwensya sa espiritu kinahanglan magauban sa iyang mga sumusunod hangtod sa katapusan sa panahon. Apan ang saad wala gihikahatagan og bili, ingon nga kini gikinahanglan. Busa ang katumanan niini dili makita sigun unta sa angay niini. Ang ginagmay nga mga butang moay natagad. Ang Dios nung gahom nga gikinahanglan alang sa paglambo og kaasuwagan sa iglesia ug nga unta magadala sa tanang ubang pang mga panalangin sa iyang tumong niini nakulang. Bisan pa nga gitanyag kini sa walay kinutuban nga kadagaya. Alang sa mga kaigsunan si Mrs. White nagaingon, "Pangalyo po kamo alang sa balang espiritu. Ang Dios nagatuman sa matagsad nga iyang gibungat. Uban sa iyang mga Biblia, sa inyong mga Biblia, sa inyong mga kamot, kamo magaingon, ako nang nabuhat sumala sa imong gisulti. Akong gipresenta ang imong saad nga pangayo og ikaw paghatagan. Pangita og ikaw makakablag og pagtuktok og ikaw pag-ablihan." Mateo 7:7. Si Kristo nagpahayag, "Busa unsa inyong pangayoon, pinaagi sa pag-ampo, tuhuhi nga inyo na kini nadawat, o kamo magadawat niini." Marcos 11:24. Bisan unsay inyong pangayoon, pinaagi sa akong ngalan, pagabuhaton ko kini. Juan 14:13. Kapag laom, magampo kita sa mainiton gayod, alang sa pagbunsad sa balaang espiritu, sama ni adto mga tinun-an sa unang panahon. Og ingon nga gikinahanglan nila kaniadto ang balaang espiritu, mas labaw nga gikinahanglan nato kini karon kay daghang mga tinuohan karon nga dili matuod og mga pagkadili Dios nun nga nagapahisalaag lamang kanato. Buot sa Dios nga kita mabago pinaagi sa mga gasa sa balaang espiritu og dili kinahanglan nga kita makulangan niini. Ang balaang espiritu buot nga ang katawhan sa Dios iyang impluwensyahan sumala sa gisaad ni Kristo apan wala kini gihatag bili sa iyang mga katawan. Busa ang langit nung gahom nga gikinahanglan alang sa paglambo sa iglesia nakawang. Adunay panawagan ang alagad sa Dios nga atong pangayoon kini sumala sa saad ni Kristo nga kita mangayo o kita paghatagan, manuktok o kita pag-ablihan. Magampo kita. Dios og may gugmao na mo nga man sa langit. Kami nangalyo po kanimo nga imo kaming pun-an sa imong balaang espiritu aron nga mga panalangin nga grasya nga imong ihatag maamo og makatabang kini sa among paglambo ug kasuwagan bilang iglesia. Tabangi kami Ginoo nga dili makawang ang imong gisaad nga panalangin alang sa among paglambo nga espirituhanon.
Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.